Nato malikan, nganong karon pa man ni-react si Vice Mayor Raymond Garcia nga ipahunong ang pagtukod sa bus terminal at tubangan sa Provincial Capitol Building. Nganong karon pa man ni pagawas og memorandum si Governor Gwen Garcia nga ipahunong ang trabaho sa ruta sa BRT diha atubangan sa Capitol. Sa una unta to nga gamay pa ang agi sa trabaho para dili mahinayak aga nagtrabaho sa maong project para di makagastong dako ang gobyerno sa Pilipinas, mga kabombo. Aron di makagasto og dako ang national government aning projecta, bilyon ang kantidad ani nga project nakahinayak na sila og trabaho diha atubangan sa Kapitolyo, mga kabombo. Matol pa ni Vice Mayor Raymond Garcia, ang CHAC chairman o ang chairman sa CHAC Cultural and Historical Affairs Commission, ani manggod ni dili pwede matabunan ang Capitol Building, dili pwede masalipdan, dili pwede nga mapotobam kay dunay malapas nga balaod ang heritage law. Matod pa tungod kay ang Capitol Building gideklarar kini nga National Historical Landmark sa National Historical Commission of the Philippines niadtong 2008. O niya pagka 2020 matod pa ang National Museum of the Philippines gideklarar nga ang Capitol Building usa ka important cultural property, mga kabombo. Pero ang pangutana sa kadaghanan nganong karon pa man, mao ni pangutana sa kadaghanan nganong karon pa man sila mi-react nga ipahunong ang maong project diha atubangan sa Capitol. Ang tubag pod ni Vice Mayor Raymond Garcia, karon pa mi nakakita sa design. Wala ni gipresent ang design sa bus terminal sa BRT nga ituko di atubangan sa Capitol. Ang gipresent ang ruta ra. Wala kuno gipresent ang design sa bus terminal sa BRT nga anha tukuron atubangan sa Capitol. Nya pagkakita nila sa design nga diha ni gipang ugsok diha nga dagkong mga tubo atubangan sa Capitol diha tunga-tunga sa kalsada, masalipdan gyud tinuod ang Capitol Building, mga kabombo. Okay ra gruta ana moagi ang mga BRT, bus rapid transit, pero butangan og terminal atubangan sa Capitol dili maayo. Mawagtang ang naandan nga porma sa Kapitolyo nga dapat gikan sa Fuente Osmeña Rotunda paingon dito sa Kapitolyo ang makita sa tao walay ali, mga kabombo. Dapat dili masalipdan ang maog Capitol Building. Tungod kay masalipdan man ang Capitol, maong ilang ipausab tingali ang design or ipahunong una ang trabaho, pangitag pamaagi nga mangita og lain lugar nga adto himuon ang terminal sa bus rapid transit. Ayaw lang diha atubangan sa Capitol kay mahimong photobombers ang Capitol Building. Masalipdan man, maalihan man. So pwede tingali nga mangita og lain nga lugar nga adto dito ang terminal sa BRT. Ayaw lang atubangan sa Capitol Building. So mo nang ilang ipahunong for the meantime. Last year, sa nakalabayng tuig, dinhi sa Cebu City, si Presidente Bongbong Marcos o si Congressman Martin Romualdez atol sa groundbreaking sa maong project sa BRT. Wala mo sugyot si Governor Gwen Garcia nga ipahunong. Wala mo sugyot si Raymond Garcia nga ipahunong ang project, mga kabombo. Gani si Governor Gwen Garcia ni apil pagkupot sa pala atol sa groundbreaking, mga kabombo. So ako balikan ang tungod kay sa maong groundbreaking wala man gi-present ang disenyo sa terminal. Karon pa sa kakita sa hulagway sa terminal nga kumbutangan diha og edipisyo or building magkaha diha atubangan sa Capitol kay diha ang terminal murag matabunan gid tinuod ang Capitol Building. So mo na nga ilang ipahunong, mga kabombo.